Maayong gabi kaninyong tanan mga kaigsuunan. Akong ginaampo nga kining atong mensahe nagtapos man tas milabay Miyerkules may tungod sa balaang kasulatan unta padayon sa kada usa nato nga ma-apply nga tungod kay ang Biblia mauman kini ang gipadayag sa Dios nga iyang kinaiya og kabubuton nga angay natong sayron ginatun-an gyud nato ang balaang kasulatan. Ako nagapanginaot sad nga sa inyong pagtuon ni makabaton kamo og interest sa mga kamatuoran nga ginabutyag, ginapadayag sa ato sa balaang kasulatan. Kay karong gabi ang atong hisgutan na usab mao ang pagkadios ni Ginoong Kristo ug ang matuod niya nga pagkatao. Kini importante kaayo kay ang Dios nasayod nandaan nga ang tao mahulog o makasala ang ipasabot ni ana. Og before the foundation of the world, ingon pas bala ang kasulatan, na anang daan ang Lamb of God that is without blemish, ingon pa, nga giandam niya para sa pagtubos sa mga katawhang makasasala. Apil ko ni ana, ikaw usab og sa mga katawhang makasasala. Palihog, gablihan nato ato mabibleya sa Matthew chapter 1, verses 18 to 20. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother, Mary, was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost. Then Joseph, her husband, being a just man and not willing to make her a public example, was minded to put her away privately. But while he thought on these things, behold, the angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived in her is of the Holy Ghost. Ang Dios magapanalangin sa pagbasa sa iyang bililong mga pulong. Mga kaigsuunan, ni atas sa usa ka importante kaayong kamatuoran nga gitudlo sa balaang kasulatan. Mauni ang pagkawalay sala ni Ginoong Kristo ug ang iyang pagkapanamkon nga walay tao nga amahan. Ingon ang balaang kasulatan nga gihalungan siya kanang pulong nga overshadow, di lang gipandungan, kulang ra kung pandungan. Pero kung moingon ang balaang kasulatan nga overshadow, gihalungan siya, gitabunan siya. Unya ang iya nga amahan, matud pa si ang deklarasyon, mao ang Dios nga amahan, apan sa balaang kasulatan ginasulti nga usa ka ulay nga babae nga ginganlan og Maria, mao ang gigamit isip iyang inahan. Ang ato karon nga pagtuon karong adlaw musintro mahitungod sa virgin birth of Jesus. Mga kaigsunan, importante kaya nato ni nga masayran, ingon ko ganiha, tungod kay kung di nato mabatunan kining maong kamatuoran, nan ang atong manunubos sayop, ang atong manunubos dili gyud makatubos. Apan kung atong masayran ang kunon ug ato gyud nang ikinabuhi nga kamatuoran that Jesus was born of a virgin, nan mao na ang muhatag kanato og kamatuoran nga siya ang ngayan ra gyud nato nga mahimong manunubos. Kining atong tun-an karon dili ni maoy presentasyon lang sa mga theologians. Ayaw lang ni ana bisan og conservative theologians pa ang moingon nga mao ni among presentation, mao ni among suggestion, mao ni ang among perception. Dili lang. Apan ang atong pagatun-an karon
mismo ang ginasulti sa balaang kasulatan nga maugyod ang kamatuoran. Ay mo kalimot ha, nga ang milabay natong pagtuon, ginaila nato nga ang Biblia, ang balaang kasulatan, mao kini ang usa sa mga pinadayag. Mao gani ni ang pinakumpletong pagpadayag sa Dios ngari kanato sa iyahang kinaiyahan. So in the character of God, the perfect and then the authority of what God has revealed to us is here in the scripture. Ni anakaron sa ginatawag nato nga Holy Bible. Mao na nga wala nataan ang ginatawag nga extra biblical revelation. Kanang bitaw makaduhog mo nga ang Dios nakig-istorya nako, morning ingon niya mo balik gyapon si Jesus. Di na kinanglan kay dinhis bala ang kasulatan, gilatid na nga daan, nasulat na nga daan ang kamatuoran. Busa mao ni karon ang ato nga pagatun-an. Dili lang ni deklarasyon ang atong tun-an sa mga theologians, bisag conservative theologians, but this is really what the Bible says. Karon, balikan nato ang atong gibasa kaganiha sa Matthew chapter 1. Sa diha nga kaslunon na, ay mo katinga nga gigamit man noon sa verse 20 nga Mary thy wife. Kay kaniadto basta spouse na ka, basta betrothed ka na, ang pasabot niya na nga kamo na gyud mo magdayon. O gani human sa betrothal, pananglitan ang usa ka babae musibog. When siya di na kumudayon, ay dako siya og tulubagon. Mao na nga giisip na kay gipamalayan na sila na schedule na sa kasal ang ginulat, ang ginaisip diya nga magtiayon sila. Apan una na natabo ang ilahang kasal, si Maria gibaniog, gibalita gyud niya nga nagmabdos. Ay para sa usa ka tawo nga ingon pa dinhi sa balaang kasulatan ang pag-describe kay Joseph, just man. Pasabot nini, decent man, law-abiding citizen. Apan sa usa ka honest nga tao nga sama niya, iyon pa nakapanghunaw na po siya. Unsa kay maayo niini, skandalo man gyud ni. O hibawta silang pamalaod kaniadto. Ang ingon niining klaseng babae subjected to stoning to death. Mao man gina ang silot. Apan samtang nagahunahuna siya, kay usa man siya ka just man, nagahunahuna siya, di po niya gustong pakauwawan si Maria. Misulti kaniyang usa ka anghel nga nag-ingon nga iya gihapong dayunon nga pakaslan si Maria. Kay ang ginamabdos ni Maria karon, ingon pa sa anghel, iya sa Dios, iya sa balaang espiritu. Busa, gituman kini ni Jose. Nagpakasal tinuod siya. Nagpadayon nga gimabdos ni Maria. Ulay, birhen. Mao na ang pulong nga gigamit. Chaste, ay pasabot niini. O moyon tag virgin, ang ipasabot niini nga walay sambog, wa pa undefiled pa. Kung moingon ta sa usa ka babae nga birhen o ulay, walay nakatandog nga lalaki. Muna imposible nga siya mabuntis, magmabdos. Wa man siya bana, wa man siya wa pa may nakatandog nga lalaki. Apan ang atong Dios walay imposible. Muna og tanawon nato sa Book of Luke, chapter 1 verse 37, with God nothing shall be impossible. Sa dihang ang kabubuton sa Ginoo before the foundation of the world, iyan ang nabaw ang daan nga tao nga iyang pagahimuon makasala, mahulog sa sala, iyan ang giandam nga daan kanang kordero sa Dios or the Lamb of God nga walay mancha, mao na ingon without blemish. Og mao ni ang nahimo natong manunubos, nahimo nato nga higala, nahimo natong manlalaban. He became our Redeemer.
He became our friend. He became our advocate. Unya, wala gyud jay sala tungod kay siya gipakatawo sa usa ka ulay nga babae ug wa siya'y taong amahan. Tinuod sa balaod nahimo gyud nga nibarog gyud nga amahan si Jose. Apan sa kamatuoran, he has no human father and so he has no sin that will be inherited from a father, from a human father. Muna wala gyud jay sala. Takos angayan nga mahimo natong manunubos. Ang kamatuoran mga kaigsuonan gikan sa balaang kasulatan nga wa gyud jay sala og siya gipakatawo sa usa ka ulay, makita nato nga gideklara niya mismo. Iyang gitudlo mismo. Unya mausad ang gitudlo sa mga apostoles. Muna mga kaigsuonan, nga wad-on nato ang pagduha-duha nga siya usa ka ordinaryong tao lang tungod kay siya gipakatawo sa usa ka ulay nga babae. Atong balikan usa ang Genesis chapter 3 verse 15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed. It shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Dinhi padaan sa kabuhatan, sa diha nga nakasala ang unang duha ka tawo. Sayod naman ta. Si Eva gitintal sa serpente. Nikaon po siya sa bunga sa kahoy nga naas tunga sa hardin. Kadto ganing kahoy sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. Moto, dili to apple. Di to mansanas. Siguro pwedeng mag-itsurang mansanas kay mutan-aw og ng Fuji apple. Inig kita nimo ana o Washington apple, inig tan-aw nimo murag mahaylo sad ka ba nga kuhaon, kaunon na. Siguro ingana po og itsura. Apan ingon pa matahom ka isyan tanahon. Apan kay gidumili man dili unta tuniya angay himuon. Mikaon siya, gihatag niya si ambana nga si Adan, mikaon usab si Adan, ug ingon pa sa Romans chapter 5 verse 12, tungod niya ng maong sala, mikuyanap ang sala sa tibuok kalibutan. Ug tungod niya na ang tanan nakasala. Apan kining atong manunubos, kining atong higala, kining atong manlalaban, gipakatawo sa usa ka ulay nga babae. Og ang propesiya nagsugod pa nga daan sa Genesis. Og kung inyong matikdan ang sultis bala ang kasulatan, her seed. O mga kaigsuunan, tanawon nato ni ha, kung magisgot ta sa biology, ang lalaki maoy adunay similya. Apaan din gihisgutan nga mismo naa ang iya sa babae. Unya kung sa biology makita nato nga ay kinahanglan gyud sa lalaki ug sa babae para mabuo ang usa ka bata nan ang Dios, for with God again nothing shall be impossible. Gi-overshadow o gihalungan si Maria. Unya siya nagmabdos. Unya wala siya'y tao nga amahan biologically. Apan sa balaod mibarog nga bana ni Maria si Jose. Aron nga dili pod nga iskandalo nga wa gyud siya'y amahan. Unya ingumpas bala ang kasulatan when you read again going back to Matthew chapter 1. Ingon pa wala sila nag-isip, nagdulog isip bana og asawa hangtod nga nahuman og gikahimugso ni Birhen Maria si Jesus. Munong putli gyud ang inahan virgin unya ang iya pong pagkatao ulay pod. Takos ra gyud nga angayan nato nga manunubos. Now, here's a question.
What is the significance of the virgin birth of Jesus? Unsa man ang maayo niya na? Unsa may kalainan niya na? Kung pananglitan na tao siya nga gipaagi sa usa ka ulay nga babae. Okay, mao na ang mga butang nga atong timan-anan. Tungod kay matuod nga si Hesus gimabdos, gipakatao pinaagi sa usa ka ulay nga babae, gipamatud-an nga siya anak sa Dios. Siya nahimong tao. Apan siya anak sa Dios nga takos nga musalo sa usa ka dakong kabilinggan nga mahimong manunubos. Timan na nato mga kaigsunan nga ang tao dili makaluwas og isig katao. Ang tao dili makaluwas sa iyang kaugalingon. Apan kung adunay Dios nga nagpakatao, nasayod siya sa kahimtang kagahom pagkahamutang sa Dios ug hibaw pud siya sa ginaagian sa mga tao ug tungod niini mo qualify ang sitwasyon ni Ginoong Hesus nga siya ra gyud mao ang bugtong nato nga manunubos. Mga kaigsunan, usa ni ka-importante nga doktrina sa balaang kasulatan. The virgin birth of our Lord Jesus Christ is one of the important cardinal doctrines of the Holy Scriptures. Kay kung dili ni matuod, nan mahimo nga mini ang atong manunubos. Apan matuod gyud siya nga atong manunubos. Tinuod gyud siya nga ato nga manunubos. Matthew chapter 1 verse 21. And she shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, for he shall save his people from their sins. Mao ni mga kaigsunan ang ato karon nga napahamutang. Now we have established that Jesus was born of a virgin. Siya mo qualify. Siya ang ngayan. Ug siya ra gyud ang sa pagkamatuod. Ang ato nga manunubos, siya ang ato usab nga manlalaban, siya ang atong higala. Saligi siya nga imong manunubos. Higala kung wa pa nimo nabatunan ang iyang gitantanyag nga kaluwasan. Karong taknaa, dawata si Ginoong Kristo nga imong Dios ug manunubos. Sangpit niya ingna si Hesus, Ginoong Hesus. Pasaylua ko sa akong mga sala. Dawaton ko ikaw nga akong Dios ug manunubos. Ug ang balaang espiritu mupuyo sa imong kinabuhi. Unya tagaan ikaw sa iyang ginatanyag kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot pa nga di nimo kini pagakalimtan igsuon ug ikinabuhi aron nga ato pang maisulti sa uban ang kamatuoran nga si Hesus ra mao ang bugtong dalan sa kaluwasan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan, to God be the glory and shalom.